Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaaw sab kanimo. Karong adlaw, unang Biyernes sa buwan sa Nobyembre, ato na sang gipahinungdan ang Sacred Heart of Jesus. Karon sang gabi, maghimo na sadta sa atong Alliance of Two Hearts Vigil. Padayon natong iampo nga unta ang mga kasing-kasing sa atong mga kaigsuunan nga nabiktima karon sa miaging mga kalamidad, labi na sa bagyo nga si Tino, labi na tadinhi sa atong Visayas areas, nga unta mahupay ang mga kasubanan o mga kabugat pinaagi sa grasya sa Dios o gugma nga atong gipakita sa usag-usa. Ang ato sang mga leaders makabaton untag kasing-kasing nga mahigugmaon sa pagpangalagad, mahimo silang maayong mga sulugoon, mga piniyalan sa Ginoo ug sa atong nasod, dili muamong-among o mudagmal sa atong nasod. Ang ato sa mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato, pinaagis pagpamalit aning mga slots aron mahimong malampuson ang ato mga proyekto, hatagan unta sa Ginoo sa mga grasya labi na sa kabalaan sa kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon, pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoong Dios, himoa nga kasuluban unta kami sa mga bertud sa kasing-kasing sa imong anak ug kahalingan sa iyang gugma, aron kon mahisama na kami kaniya, angay kaming makaambit sa kaluwasang tunhay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Mga igsuon, siguro ako nga puno kamo sa kaayo ug tanang kahibalo ug makahimo kamo pagtudlo sa usag-usa. Apan sa pagsulat ko niini, nagmaisugon ako bahin sa pipila ka mga butang nga gipahinumdum ko na kaninyo. Nagmaisugon ako tungod sa pribilehiyo nga gihatag kanako sa Dios sa akong pagkasulugoon ni Kristo Jesus sa pag-alagad sa mga dili Hudiyo. Nag-alagad ako ingon nga pari aron pagwali sa maayong balita nga gikan sa Dios, aron ang mga dili Hudiyo dawaton sa Dios ingon nga halad nga gibalaan sa Espiritu Santo. Busa sa akong pagkahiusa kang Kristo Jesus, makapagarbo ako sa akong pag-alagad sa Dios. Magmaisog ako ug isulti ko lamang ang nahimo ni Kristo, pinaagi kanako aron pagiya sa mga dili Hudiyo
sa pagsunod sa Dios pinaagi sa mga pulong o sa mga buhat, sa gahom, sa mga ilhanan o mga milagro o sa gahom sa espiritu. Busa sa nagpanaw ako gikan sa Jerusalem, paingon sa Ilirico, gisangyaw ko ang maayong balita mahitungod kang Kristo. Gitinguha ko kanunay ang pagsangyaw sa maayong balita sa mga dapit, diin wala pa ikasangyaw si Kristo, aron dili ako magtukod diha sa sukaranan, nga gipahimutang na sa uban. Sumala sa giingon sa kasulatan, makakita kadtong wala suginli bahing kaniya, ug makasabot kadtong wala makadungog kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Padayag sa Ginoo ngadto sa kanasuran, ang iyang makaluluwas nga gahom. Gipadayag sa Ginoo ngadto sa kanasuran, ang iyang makaluluwas nga gahom. Awiti ang Ginoo ug usa ka bag-ong awit, kay naghimo siya katingalahang mga buhat. Ang iyang tuong kamo nakadangat ug kadaugan alang kaniya. Ang iyang balaang bukton ipadayag sa Ginoo ngadto sa kanasuran, ang iyang makaluluwas nga gahom. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan, sa tubangan sa kanasuran iyang gipadayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy, ug sa iyang kamatinud-anon alang sa balay ni Israel. Ipadayag sa Ginoo ngadto sa kanasuran, ang iyang makaluluwas nga gahom. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa kaluwasan sa atong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo kamong tanang kayutaan. Singgit kamo sa pag-awit, awita ang pagdaig. Ipadayag sa Ginoo ngadto sa kanasuran, ang iyang makaluluwas nga gahom.
Ginoo manaa kaninyo. Nausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, dihay usa ka dato nga may pinialan o gisuginlan siya nga giusik-usikan lamang sa iyang pinialan ang iyang salapi. Busa iyang gitawag ang pinialan o giingnan, unsa man kining akong nadungog mahitungod kanimo, hatagi akog hingpit nga husay sa imong pagdumala sa akong katigayunan, kay sukad karon dili ka na akong pinialan. Busa nagkanayon sa iyang kaugalingon ang pinialan, papahawao naman ako sa akong agalon, unsam na may buhaton ko. Dili ako makahimo sa pagpangalot og kanal, ug maulaw usab ako sa pagpakilimos. Kini ang akong buhaton, aron kun papahawao na ako sa akong trabaho, may mga higala unya ako nga mopasaka kanako sa ilang balay. Busa iyang gitawag ang tanan nga utangan sa iyang agalon. Ang una iyang gipangutana, pila bay utang nimo sa akong agalon? Usa ka gatos kataro nga lana, mitubag ang tao. Ania ang imong bali, lingkod o kalim-an lang ang isulat matod sa pinialan. Og giingnan niya ang usa, og ikaw, pila may imong utang? Usa ka libo kabakid nga trigo, mitubag ang tao. Ania ang imong bali, 8 ka gatos lang ang isulat, miingon ang pinialan. Ang agalon niining tikasan na pinialan, midayeg kaniya tungod sa iyang inantigo nga buhat, kay ang mga tao niining kalibutan mas maantigo mudumala sa ilang buluhaton kaysa mga tao nga iya sa kahayag. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahigon ikaw, O Kristo. Kining pagka pinialan, usa kini ka pribilehiyo nga ihatag sa mga tag-iya sa kabtangan. Nya dinhis kalibutan, ang tag-iya sa tanan mao ang Ginoo. Nya sa perspective ni Hesus sa iyang gitudlo, ug mao sad ni gitudlo sa atong mga apostoles, sa mas unang pagbasa gihisgutan diri nga si San Pablo nagtuman sa iyang pagkapinialan ni Hesus nga nagdala siya sa maayong balita. Gitudlo niya ngadtos mga dili Hudiyo nga mao ang mga Romano, og iya gid ning gituman. Muna nga ang gitudlo nato sa Ginoo pinaagi ni Hesus og sa mga propeta og sa mga apostoles og sa kinabuhi sa mga santos nga kitang tanan pinialan lamang, stewards, trustees. Sige, lingyay mong tupad. Ing nangangkon ka. Nangangkon ka. Unang kinaiya sa pinialan, di gina siya mangangkon na siya'y tag-iya. Pinialan. Di gina siya mangangkon na siya'y tag-iya. Musugod na ganig pangangkon ang pinialan, nang limbong na siya, nangilad na, nanikas, mo nang doon na din pinialan nga gitawag og tikasan. Nya kanang pagpanikas
sa usa ka piniyalan ngadto siyang agalon magsugod na dinhis kasing-kasing. Gilain na sang lingi sa imong tupad ing na di ka tikasan. Na ba? Na di ka tikasan. Ay, oso kay ng panikas. Kumusta marong atong administrasyon? Kaning Marcos administrasyon, dili tikasan. Kadtong kang Duterte administration, di sa to tikasan. Kadtong kang Pinoy administration, di to tikasan. Kadtong kang sa tigisundang Pinoy, kang Gloria, di to tikasan. Kadtong kang Irap, di to tikasan. Sa ato pa, kamo na lang dili tikasan. Sige raman mo gingon, tikasan. Kusog ka ita manghukom sa atong isig katao nga tikasan. Pero kung kita sa tagaan og katungdanan, labi na gyud paglingkod aning gobyerno, diin anaa ang dagkong bahandi sa atong nasod, daghan sad nato manikas. Kumusta maming mga pare? Di imitikasan. Kusga. Kana. Ayo kay bao day mo. Ug unsa may mga resulta kung magsigitag panikas, dili mulambo ang katilingban. Magkaut-ot nga ikaduha maguba ang nindot. Ang nindot maguba basta manikas na ta. Kana bitang bana nga manikas sa asawa, maguba ilang pamilya. Kana sang asawa manikas sa bana, maguba ang ilang pamilya. Maguba ang relasyon. Kumusta man ron ang atong Pilipinas, ang atong mga nindot, mga tawag natog mga likas kayamanan, kumusta man? Naguba o ni nindot? Oh, generally speaking, naguba ng atong mga kakahuyan. Naatay Department of Forest, DNR ba na? Mo na yung nag-atiman kunuhay sa atong nature, sa atong ecology. Ambot unsay gibuhat nila, maayo baka sila nga piniyalan. Naasad tay mga marine resources. Musta man? Talabangan ang mga dagat ba? Mga dagat. Umusta naman? Maayo pa. Ambot lang. Naasad tay mineral resources kanang sa mga mining na kuan. Mineral ba kanang naaslawom si yuta? Kumusta man? Maayo pa. Ang atong mga sapa, maayo pa. Perting bah. Maayo kayong mubaha ang atong sapa, no? May kay siyang mubaha. Pero di na mo'y punto nga naay sapa. Ang clean and secured rivers. Mauntay atong gipaningkamutan. Duna na yung mga ahinsya ani tanan, apil na sa dili makita nato nga mga kayamanan sa mapananglitan kaning atong katungod sa pagbutar. Kumusta mang atong kumilik? Makapiyalan sila. Mula mugawas gyud kaha ang honest, sincere o just na eleksyon. Ana ba? Doon na say atong kayamanan, kaning atong intellectual capacity, gihatag po na ngadto sa Department of Education o sa CHED. Kumusta man sila? Kapiyalan. Na-improve ang atong mga estudyante? Lang. Naasad tay gitawag og financial resources. Gipiyal po na sa atong kuwa, sa atong ombudsman, sa atong central bank, o uban pang mga ahinsya nga nagkupot diha, finance department. Kumusta man sila? Kapiyalan.
Maubitan na sila moingon, bisag kita din nakasinati man ta sa gamay kaayong kantidad nga atong withdrawon karos bangko, porting daghanang papilis imong i-secured pag-deposit o pag-withdraw. Basta mo igo na ginag 500,000, inig-deposit nimo daghang question, inig-withdraw nimo daghan kaing question, daghan kag i-comply. Pero kanina ganing mga dagkong tao manguha og billions ipanood og malita, murag way question. Manggawas lang dayong kwarta, why question? Unya pinutos pa gikan pagyud kuno na og Central Bank. Giunsa man to pag-withdraw nila? Kanarong gipangsulti nila diha nga tagpila ka malita nya usa ka malita tag 48 million ang sod. Giunsa ka to pagkuan? 48, 46 million ba na? Nga pinutos pa man. Tungod na sa panikas. Muna kining nahitabo ro nato nga katalagman, linog, bagyo, baha, nya mo bilin dayog kamatay, kadaot sa properties and lives. Nag-abot na ni ang tanan natong pagpanikas against nature and against God. Kana lang ingon nga dili putlon ang kahoy, mabitan nang naa di sa tong karsada napay mga akasya dihang wa maputol kay ayaw yung putla. Pero inig-ablig subdivisions, pasti lang daghanang kahoy na putol. Wa may ni question. Dali man kay ma-approve ang pagputol sa kahoy dito sa mga subdivisions nga usa ka bukid hurot yung kasubdivide. Ilisan og mga atop og simento. Inigkwari, dinhi ayaw mong kuha ng sa sapa. Pero muabot ang tingkwari, hala, hasta mga batong dagko bungkag, hasta mga bukid bungkag, patagon pa. Kuhaon ang yuta aron iabonos kilid dagat. Nya ningon panggaan ng shoreline, i-reclaim tani. Nya asa man tag i-reclaim, gubang bukid aron maguba ang dagat. Guba ang bukid aron gubon ang dagat. Ay kunyog tutuki kay mo na nahitabo. Onya in quotation ang rason for development. National development. I-check na to kung nihaon pa ba sa purpose sa Ginoo nganong gihatag ni niyang mga shorelines, gihatag ni niyang mga forests o kining mga bungtod. Atong i-check. Mo na diri ang piniyalan, gigamit niya ang bahandi para siyang kaugalingon nga interest. Pilay imong utang, ingon dayon, mauni, kanila isuwat. Pilay imong utang, mauni. Dili to nga rin niya ng utang, ha? Iyar tong giilad-ilad, nga mura siyag mo itag-iya. Ay siya pa may piniyalan, o pa man mahibawi atong nangutang nga taktakuno na day siya. Ang iyang tumong, at least, mabenefited siya. Kita kasagaran, ingon anak sa ta. Inana be kanarong imong kwarta unsa may imong gihuna-huna ana ipalit og slot o para sa imong kaayuhan. Bantay singgit mong slot wa man gani mo malit nag slot nagamay na kali. Tanawa kining atong slot karon ang atong grace, ang atong halin niabot na og 82,331. Ang namalit ani mga maayong piniyalan, pero pagkadaghan sa atong gi-expect nga makapalit gyud og slot pero wa pa gyud namalit. Og ang timailhan ana naapay 617,669 ka slots nga tag 100 pesos per slot nga wa pa mahalin. Available pa para sa grace or God's reward and complete
elation. Nya doon na ni 70 slot challenge, nga tag 7,248 na ang atong halin. Pero bisan pa man ana, malipay ta, nga naagyo ni hinay-hinay pamalit, no? Nya ang atong PPSC, para ning atong ongoing nga mga projects dinhi sa atong parokya, thanks be to God na wa gyud kayo ma-damage ang atong parish church. Niabot ng atong halin og 57,886 ka slots. Pero naapay gamay na lang, no? 42,114 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Naani 162 slot challenge nga tag 16,200, 167 na sad ang atong nadawat. Nya kining atong DPR or Divine Powerful Response, ato na ning gamiton sa pag-respond sa atong nahitabo karong trahedya dinhi sa atong kaugalingong parokya. Ning abot na ang atong nadawat og 6,373 ka slots, tag 100 pesos per slot ni. Padayon patagdawat og mga slots para sa DPR. Kay ni ay daghan kayo gani di aron sa luyo sa atong simbahan kaning atong wapa mahuman nga social hall tingali ni or unsa ni dinis luyo, di adiri ron gihaya ang tulo ka naapil atong kamatayon taga Kabadyangan, di adiri karon. Pamilya ni sila, duha ka ginikanan o duha ka anak ang gituohan na namatay. Niya ang na-recover ang tulo pa, duha ka anak ug ang bana. Ang mama wala pa tingali makit-e. Mga igsoon, subo, no? Usa lang, upat tulo ni sila sa daghan kayong nangamatay, bunga sa pagsigig panikas nato sa Ginoo. Kana bang dili nato tumanon ang mandato sa atong pagkapinialan? Mo nang niingon si San Pablo ba to? Nga niingon siya, kamong mga gigasahan, gamitan na ninyong inyong gasa sa mapaubsanon o matinooron na kasing-kasing. Kung gipialan mo sa pag-amping sa kwarta, be transparent. Mo nang doon natay accountability and transparency. Nya, kung gipialan mo sa pag-amping anang kalasangan o mga kasapaan, hala, tarunga sa nag-atiman ang kalasangan o ang kasapaan. Karon manggod, giputol ang kahoy dito sa babaw, di wa na mo ali sa landslide. Nya, wa na say mo suyop kayo sa yuta, kay gisiminto naman sad kay gihimo mang subdivisions. Ang tubig inigabot, ditso dayog dalos, ditso dayog baha. Unya ang mga sapa, doon na untay flood control, pero wa sad gi-implement according sa standard nga gikauyunan sa kaning balaod. Ipangawat sad kay nanikas pod ang nag-in-charge sa flood control. Perting dako as tubig sa gawas, sa babaw, dagan nga tus ubos, why control? Adto balik sa mga tao. Unya, ang ato sang uwan karon, porti na sang dagkua, kusog na kaing buhos, kay tungod aning global warming, unsam sa hinungdan sa global warming. Tungod sa kuno, kay nadaot ng atong ozone layer, tungod aning aso, siging aso, og pollution, diin mo sa nagikan. Gikan sa na sa atong mga kompanya, og mga sakyanan, nagbalik-balik ra ba? Kay wa man nato giampingan. Pareha nimo god sa ikagkaon imong baba, pakanon imong may kay lami kayong ice cream, kalami agios ice cream, mga pan ingon inig atakis diabetes, patay dayong kidney, inig kamatay sa kidney, dialysis dayon, patay dayong lawas, Tungod to sa imong pagsigi og wa nimo makontrol. Wala man kay appetite control na overflow na overwhelm ang imong other organs
Wa say kontrol imong mata, sigig tan-aw anang mga nindot kaayo, hala pangutang gyud, pangutang kay matagbaw yung matag tan-aw. Ang resulta nahurot ang imong bulsa na maputos na kasutang sa nag-abot nagpaningil na stress na ka og naghikog patay ang lawas. Ana no? Ana siya. Wa say control imong baba kay lami jud kay nang panglibak, lami jud kay panglibak, buwa-buwa yung baba, apil ng pari, libakon jud, lami jud kay nang tabi. Ana, libak ang resulta nangaguba ang relasyon, nagpinatyanay, patay. Ana. Mo na do na gitay control. O kinsa may mo control ang Ginoo. Check, atong i-check ang atong gibuhat. Muna, salamat sa namalit og slots, na-control ninyo ang inyong kahakog sa kwarta o inyong gipractice ang pagkamanggihatagon. Pakpaka na to ang namalit og slots. Unsaon to pagpalit og slot, usbonasan nato pagpahibalo, pwede mo manis atong opisina, pwede mo diha sa atong mga lamisas gawa sa simbahan, or pwede ninyo ipadala sa atong mga bank accounts. Tanawa ning atong bank accounts nga atong i-flash dinhi sa atong screen. Pwede sa ninyo ipadala sa atong mga GCash accounts. Tanawa lang sa ding atong GCash ang mga ngan og number. Ayaw mo padangad to lain kay mas scam unya mo, matikasan ta. Or labing maayo ipadala ninyo sa mga kwarta padala sad kay nakasintro man sa mga pangalan namo labi na sa kungan adi gid ma-claim og lain. Mao na siya mga igsoon. Ang atong katapusan nga tig-check mao ang atong kalibutan. Ang mo fact check nato ang ato yung community. Ang nahitabo sa atong community. Naa gani ang kalinaw, kalipay og kauswagan pasabot mga maayo tang piniyalan. Pero niya ganing kagubot, kadaot og pagkahugno sa atong kinabuhi pasabot mga bati tang piniyalan. Din alam ta magtinudloay, isig na lang tag check unsa may role nako nga gihatag sa Ginoo. Ako ning tinud og buhat. Ako kay pari man ko matud pang San Pablo, gipili man sad kong pari, magwali ko. Usahay ang akong gisulti, sakit. Hasta ako maigo sa kasakit. Hasta ako sad mapasakitan kay sawayon sad ko. Pero kay ako mo ng role, panaryunon ko na. Kamuusay din masakitan mo, maghisgot na ko anang colors buhok, mga kilay, kanang pangabit, kanang puyo-puyo, kanang same-sex union, nagidili na. Sakit usahay kanang paggamit ana mga pills, mga ligation, nagidili na sakitan mo ana labi naghimo mo. Pero ako ng role paningkamot lang na nako na unsay gisulti sa Holy Spirit nako regarding sa atong pagtulunan, ako nang i-translate into preaching. Ana ha? Mo nang masakitan mo, congratulations. O wa mo masakiti, more congratulations. Okay, wa man di mo magbuhat ana. O, di ba? Sige, manindog na ta mga maayong piniyalan. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa tong langitnong Amahan sa mga grasyang atong gikinahanglan, mapaubsanon kitang muingon, Dios nung magtutudlo, dungga ang among pagampo. Diyos nung magtutudlo, dungga ang among pagampo. Nga ang simbahan, makaamgo sa iyang kaakuhan sa pagpalambo sa katilingbanong hustisya, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magtutudlo, dungga ang among pagampo. Nga ang mga opisyal sa gobyerno, mahimong takos sa pagsalig sa ilang katawhan ug dili magtinguha sa hinakog nga pamintaha diha sa ilang pagpangatungdanan, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magtutudlo, dungga ang among pagampo. Nga ang mga amo ug ang mga trabahante magmatinud-anon ug mutahod sa usag-usa,
magampo kita sa Ginoo. Diyos no magtutudlo, dungga ang among pagampo. Nga ang mga masakiton, mahatagan sa gasa sa pagpailob diha sa ilang balatian, magampo kita sa Ginoo. Diyos no magtutudlo, dungga ang among pagampo. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Diyos no magtutudlo, dungga ang among pagampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Diyos no magtutudlo, dungga ang among pagampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donor sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Diyos no magtutudlo, dungga ang among pagampo. Nga ang atong mga minahal nga namatay, makaani sa mga bunga sa ilang paghago didto sa tunhay gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Diyos no magtutudlo, dungga ang among pagampo. Langit ng Amahan, tabangi kami sa among mga panginahanglan, dawata kining among gipangamuyo nganha kanimo, pinaagi sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Take and receive, O Lord, my liberty. Take all my will, my mind, my memory. All that I have, you have given all to me. Now I return it to be governed by your will. Just say the word to me, at once I will obey. Your love is wealth enough for me, or else will I forgo. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, maluluyon nga Amahan tungod sa hilabihang paghigugma nga gipakita mo kanamo, imong gihatag kanamo ang imong bugtong anak, uban sa dili ikag-asoy mong kaayo, itugot mga sa among pagpakighiusa uban kaniya, makahalad unta kami kanimo ug angay nga gasa, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanin. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kaysa gibayaw na siya didto sa krus sa gugma nga katingalahan,
nagpakamatay siya alang kanamo ug gikan sa linagbasan nga kilid nagula sa dugo ug tubig. Gikan niini mitubod ang mga sakramento sa simbahan aron ang tanang tao sa ilang pagkadani nganha sa naablihan nga kasing-kasing sa manunubos sa walay hunong mukaos nga malipayon gikan niining mga tubod sa among kaluwasan ug busa uban sa mga santos ug mga anghel nagaduyog kami sa pagdaig kanimo sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik yan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan
diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawan, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Inulualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaaw sab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. Human kami makadawat sa imong sakramento sa gugma, nangamuyo kami kanimo Ginoo, nga mahisama unta kami kang Kristo dinhi sa yuta, og maangayan kaming himuon nga iyang kauban sa himaya diha sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mga kalag na atong gipamasahan adtong adlaw sa minatay. O Amahan nga labing maluluyon sa imong mga kamot, among gitugyan ang mga kalag sa among mga igsuon aron mabanhaw unta sila sa katapusang adlaw uban sa tanang mga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo, sa imong dakong kaluoy dawata ang among pagampo aron ablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso alang sa imong mga sulugoon. Sa among bahin mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo hangtod nga maghiusa kami sa pagsugat kang Kristo niadtong adlaw kanusa. Magkatigom kaming tanan uban sa Ginoo ug sa among mga igsuon hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Ug ang kahayag nga way pagkapalo magdanag unta kanila hangtod sa kahangturan. Mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga bahandi. Apan ang ato lang buhaton di kita mangangkon nga kitay tag-iya. Magbuhat kita kanunay isip mga maayong pinialan sa Ginoo. Salamat ninyo nga ni-share sa inyo mga bahandi, pinaagis pagpamalit og slot. Padayon tagpalit og slots, ang atong Grace tag 100 pesos per slot, na nani 70 slot challenge nga tag 7,000. Ang atong PPSC tag 100 pesos gihapon, nya do na ni 162 slot challenge nga tag 16,200. Ang atong DPR tag 100 pesos gihapon. Padayon tagdawat kay para ni sa atong i-response sa atong mga naigo sa dagkong katalagman. Magampo ta mga igsuon para sa atong mga kaigsuonan dito sa Central Luzon. Tuwa pa doon karon ang bagyo nga si Yuan nga gideclare gyud nga super typhoon. Makaguol kay ang Central Visayas na daot nagmaayo ni Tino wa dangatig usa ka semana mo landfall na sad karong Domingo si Yuan na super typhoon na gyud. Murag naas kwalidad level nilang mga Yolanda kato mga Odette. Unsa na sad kay ibilin aning kadaot. Pero wa man gi arang sa gahom sa Ginoo mo na magampo ta. Nya padayon sad mo og support sa akong YouTube channel kaning Padriciano Ubod. Doon na ni siya ay mga 275,000 ka subscribers. Sige lang yung view, like, share ug subscribe para makapaabot kita ngadto sa daghang mga katawhan kapaambit ta sa atong mga pamalandong diha sa social media. Naay Alliance of Two Hearts Vigil karong gabi, maghugop ta pag vigil labi na gyud sa pagampo nga makarecover na ang Central Visayas labi na ang Cebu og malikay sa mga kadautan, grabing kadautan ang maigo na sad aning bagyo nga si Yuan. Ato nang himuon karong gabi, alas 9 magsugod ang rosaryo og confession. Alas 10 ang misa, niya alas 3 sa kadlawon sa Sabado ang prosesyon or aurora, niya alas 4 sa kadlawon ang closing mass.
Ang Ginoo maanaa kaninyo Mahana usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.